and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Waas romansa. Unsa? Char! Charot, keverot, love note, ano ba? Pagiluki, kada bang musulimban ang mata? Dayon, explicar dayon ka nga mo trabaho ka. Ah? Ana akong buhaton? Maunay buhata. Inig sulit daw sa mata, ingna dayon. Mo trabaho lagi ko, okay ba? Ha? Ha? Okay. Suwayan ko. Ay, dili kay suwayan. Uy, buhatag, yun. Kung dili madas primero, second round. Ami o gidi mo dayo Simple lang gud kaayo nga ulug-ulugan. Kailan lang ulug-ulugan na mo mga ikalday. Depende ra gyud na nimo. Sharo, sa inyo pa nag-uban sud sa daghang katuigan, wa ka mahibaw kung sa weakness sa imong bana, di ba? Ah? Oh, i-dribble ang itlog, ana. Alam mi ato. Hello, tuntabi ni mo dayo Oh, Ay, o, lagi. muro magdunig ikasulti si Kati. Ayaw diha, girl, ha? Si Sofia tingali yang ikasulti. Okay, lagi. Sige. Suwayan ako. Okay, bye. Di na ko dahil mo sudoy. Abi pa lang. Tuo siya nga nakadungog ko nga may kikasulti siya. Hanggaw gidin sa Fea Pero, maya mo sa dinon ang iyang gisukit. Pero, lagot ko. Kinahalan pa ko mag-char-char. Buisit ba oy? Nanuktok ay. Pahala ka diya. Di ka na ako ablihan. Ay, ahak kita niya eh. Day! Day, Kati! Day, ablihi ko, Day! Day, Kati! Day! Ay, di na lang kumamugos eh. Ari lang yapong kumihigda diri sa sala. Ato ko sa may sofa. Di man siya mga bali. Sa ako na kong tok-tok eh. Usbon ako. Day! Pida pa yan. Huwagin mga blida. Ay, hindi na lang ko mamugos. Eh, tingnan yung mangaway na una. Hindi ko ganagubot. Da. Wa na lagi manugtok. Pahala ka diha. Sabay na makasabot ka. Naglagot ko nimo. Pislok diha. Ana ra ka matuog sa gawas. Uy, si Papa Franco. Siya man ka na nakigda sa sofa. Pa? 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 Uy, Declan? Uy, buntag naman di. Dili ka natug? Oo, nak. Dili ko nakatog. Nag-away mong mama? Ha? Uy, wa man mi magaway. Wa mi magaway, nak. Kuan, diri lang ko natog kay alimuot magud. Mao ba? Maligo og kadiyot daya kay mangumpra para ba ko. Unsa man pa? Mag-andam kog kape nimo? Sige di. Palihog lang. Sige pa. Mag-init akong tubig. Natuog pa si mama? Ay lang siya tugawa. Natuog pa tingali to. Sige pa.
Tagal maligo na ko. Claire? Oh, di ana pa. Higop na. Ready na ning kape nimo. Ug di asay pandesal oh. Akong gipalit di sa bakery. Mayo noon. Oh, nauman naman kagkaligo pa. Wala gi ka nag-ilis og sinina. Kinain lang dayo eh. Gibalik man taon na nimong imong gisulob. Uy, wa man ka nag-ilis. Okay rani. Kay mangumpra ram sa kuskarbon. Bag-o gug kang naligo. Dapat mag-ilis gyud ka. Kung mag-ilis pa ko, musuod ko sa kwarto ng mong mama nimo. Nga, mangukay pa ko dito. Nga, matugaw to dito. Nakatuog para ba to siya? Manang di ko gusto mahukaw siya sa iyong pagkatuog. Ayaw palabi pa, uy. Nak, Mugara nagmaayo si mama pa. Ayaw palabi na imong pagpangga niya. Claire. Sorry pa ha. Pero ayaw lang palabi pa. Ay kabla ka nak. Gusto lang yung kong kalinaw. Hindi ta gustong kagubot ba? Pa, ana pagod na. Mahadlo ka pa noon nga musud sa kwarto, kay nakatuog pa si mama. Nga unta, buntag na. Dapat unta siya mo'y unang nagmata, aron mag-andam sa pamahaw. Claire. Sorry pa ha, murag lahap lang ako pagkasulti. Kuan man good. Mao man gud ako nahibaw-an sa akong mga classmates. Nga sayo sa buntag, ang mag-una og mata, mao ang ilang mama, nga mo'y mag-andam sa pamahaw nila. Kung way katabang, ag ilag yung mama ang una nga magmata. Nak, maubitaw na gibuhat ni mama nimo. Karon lang kay gikapoy man to siya kay dugay biya tong nauli gabi eh. Ay na, di na lang ta maglalis sa anak pa. Um, Oh, sige na oh, imong kape oh. Higop na. Aron mainita ng tiyan nimo. Kay buato ka para ba sa carbon, mangumpra ka pa. Sige. Salamat kay nak ha. Tuwa na taon si Papa. Way ilis. Hasta tingali ang brief adto, way ilis. Claire? Oh, ma? Oh, asa na mga amahan ni mo? Nagkalarga na? Tuwa, nakalarga na aron mangumpra. Nakaligo na sadto, pero wa ka ilis. Kay wa mo sud sa inyong kwarto, kay tingalig matugaw ka sa imong pagkatog. Ah, hanggaw siya. Ma, Nga nawa man ko na siya bisod. Pabilib sa siya ni mo? mama, uy. Ayaw gud anak, good. O say ayaw gud anak gud. Murag kontrahan man nimo si Papa Franco. Kada tungod kay bogo ng amahan mo? Makati. Umay mo ba, Claire? Ayaw si puka ning oo ko. Sayos ka buntagon. Di ko gusto sa puton ko. Diya ka na. Ligo pa ko. Naunsa man ni si Mama Cathy, uy. Nagkadugay, nagkamaldita man. May okay. Ni ano ka? Oh, nag-una day ka na ko din sa atong pwesto day. Oh, una ko. Ako sang gilimpyuhan ang palibot. Nindot man ang limpyo palibot, di ba? Para Mausad. dili hugawan ba nga atong mga customers ba? Maayo kayo. Limpyuhan silang magtan-aw. Maayo kayo na bay. Day amin na imong gi kuan bi. Sa na imong gi. Kanina akong Kanina imong gipakumpra. gi kumpra bi, abi. Dahil ko am sugay. Bi. Oh, salamat kay bay ha. Unya, saan naman? Musta na si Cathy? Narbaho gid siya? Adto gid siya sa adto gid siya ni Sofia? Mamutoy gusto niya eh. No. Sumay, hukom ni mo. Ako bay, igid unta ko gusto. Hmm? Pero nakita na ko niya bay nga gusto gid kay niya. Unya? Sama nagpasabot ba na nga uyunan lang nimo siya? Ay, Hmm? Bay, depende rin yun nimo. Pero paano na ako? Ay, sabda nga ang hilabot ko ninyo, ha? Ay, sabda nga yun, ana. Pero para na ako ba? Kung ako'y ba na, di ko masugot, uy.
Sawa ka na ako. Mag-agad ka sa akong desisyon. Ako ang padre di pamilya. Ug ang akong tingog mo ay masunod. Ang akong desisyon mo ay tahuron. Total, wa man mo mapas mo ba? Ano mo narbaho pa magikuno siya? Ha? Bay, akong asawa, gay ganig o. Di patuon ako, nga iyan ba na? Ay, isod ako nagsako eh. Bitayo na ko, nga pasuhan, ilawom sa dakong punuan sa mangga. Bay utik. O lagi! Kuha ang mo bay utik. Isod na akong sako. Pasuhan ako sa ilawom sa mangga. Una! Basta ako palagi na asawa. Pasuhan ko man na ba? Bay. Ida. Kinsay paasuhan mo ilaw sa mangga? Kinsa utik? Kate. Ah, Kuan ba kanang kining kuan ba kanang ay ako nagplano ko nga mananom kog mangga. Ana. Ug aron mamungang mangga pasuhan ang ilawom niya ni. Pasuhan aron mawa ang mga mananap nga naas mangga niya mamuak na. mao ba? Niapas lagi ka. Basi nagkatulgon ka pa. Ginsulto ko nimo? Ha, Franco? Kung sige, insulto ba? Ha? Abi kay nadugay kog mata? Nya karon pakatulgon ko nimo? Sa man ginsulto ko nimo? Uy, uwa man na sa kunahuna, uy. Ngano insultuhon ta man ka? Ay nalagay ta. Karo na kayo. Kung mo na imong pagsabot, ingnon ti kang nasayop ka, Kati. Hilam! Ngano man ka? Murag pirmi naman kag sa puton. Tungod di mong buanga ka. Oh, Kati, Buset! Ay naunsa to siya bay? isapot man bay utik. Ako pa tong asawa na gitakyan ko na to. Bay utik. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!